Hi mga higala, welcome back to my channel, Jen Higala. Ug karon mga higala magluto ta og spaghetti. Oh, yes. Mani siya mga higala is Barilla tin spaghetti. Ani akong lutoon karon mga higala. Leftover ni siya mga higala sa ni aging giluto namo, so kuning humanon karon. Lutoon na to nigtiwas kay hap tunga na pa man siya tunga, so igo ni siya sa og kanipod siya nga beef. Ani siya mga higala, ani itong lutoon Bertolli sauce, tomato sauce. Yan ayan ang ating lutoon mga higala. So, ubani ko mga higala para magluto na ta sa atong panihapon. Okay. Okay. O karon mga higala, nagpainit pa ko sa tubig para nga bukal siya. So, og magluto po ko ani hinahinay mga higala. Okay. Let's go! So mga higala, ang ato din unahong gluto mga higala kani siyang beef. Yung ground beef mga higala. Sa unsa nga beef, basta beef. So now nato ni mga higala. Then sunod kani siya ibalhin nato sa usang kaldero. Okay? So karon mga higala, kana ning ibutang dinhi. Sa ko tell you. Okay. Ani atong unahon og luto mga higala. Ang spaghetti sunod og nagpabukal pa ko sa tubig para spaghetti. Are you doing that? Oh no! We're cooking, RJ. So, yan na. Ang beef. So, mga higala, so na nyo i-chop. Siya, i-chop na to. Parang dali maluto. Wow, it's a lot of beef, RJ. You eat this, RJ, huh? No. You need to eat. This is off camera. There you go. So mga higala ato ng kabiran para bisag dili mao ni siyang cover, dako ra kayo. Lamang ko ni siya cover. Murag gani siya. Yan, ang pit dito. But wala tong cover dito. Oh no. So big cover. Okay, kariyon na tato mga higala. Kananing ukay-ukayon para na luto siya. Atong butang ay chunk na gagmayon pag-ayo kay anang ganahan si dading na ay chunk. So nato ni gagmayon pag-chop. Magwitag mga few minutes. Okay mga higala, ato nang i-check kung unsa na result. So yan ang daming daghan kay mantika mga higala. Yan. Ato ning kuan og mantika unya kanang
Parang walay mantika siya ba. Ano gusto ni daddy. So, abot ta. Niya. Okay mga higala, ito nang kuhaan og mantika kay dagha kay mantika oh. Si daddy di man gud ganahan. Itong ibutang sa garapon. Okay mga higala, humanag ko sa mantika. So ayan na ang resulta. Dry na siya. Okay mga higalas, second round sa pag-check. Oh my goodness, nasunog mga higalas. Oh my goodness. Napagod na. Oo. Ayan. Parang yummy na ah. Nami na kayo ni kanon mga higala oh, bisag walay spaghetti. Kanira. Okay na ni, ayos na. Bisag kanirang beef. Imong butangan og kanang kanon aw. Ayos na. Busog na kaayo. Ayan. Tulora ang ingredients mga higala. Beef, o spaghetti, o ang tomato sauce. So, maura na simple ra kayong recipe mga higala. Okay mga higala. Last check. Ayan. Ayan o. Unang gusto ni daddy mga higalas na ay chunk. Gusto niyang magkaon siya na may chunk. So, luto na siya mga higala. Yan. Og ato na po niya siyang ibalhin sa sikat na kaldero. Og magpainit sa ato ang tomato sauce. Okay. So, ito na ni ko ako na balhin din hi. Atong ibalhin ning dakong kaldero. Init. Nako kayo. Tako mga higala. Lapas oh. Diba kadako away laing tako. Okay mga higala. Set aside usa nato ni mga higala. And then mga higala. Kaning ibutang gamay nga kaldero o magluto ta og tomato sauce. Ibutang nato diha. Okay. Kani oh. Yan, ang tomato sauce, ang butang open sa, sa gahi ay open eh. Yan, magluto. Ato sa nang lutoon siya mga higala. Aon. Igor agad nga mo kuan mo bokal siya mga higala. And then, ato yung ibutang ang naluto na nga beef. Okay? Pero gamay raman siya ang tomato sauce. So, itong dungagan og lain mga higala. Pero gamay siya daghan ang beef. Kani atong i-mix sa tomato sauce. Kay gamay ra siya so ato idungagan kan lain siya brand private selection siya. Ani. Mga half. Ay, guna na. Mga half. Yan. Mga half lang. Kaya daghan na. Dagag leftover. Okay. O magpabot ang mga higala nga mubokal na siya. So
So ato ra ni siya is steamer mga higala para lamig siya og lami. Lami siya og taste mga higala. Steamer na to pakaluto ng hinay-hinay ra nga kalayo gani. Naana siya mga higala. Ug ato nang ibutang ang beef. Ay nibukal naman siya mga higala. Ani, I put now the beef ani. You go. Ha? This. You drink it up. Yep. Okay. There is. I put 1.5 tomato sauce ani. Right, so she's all for me then, right? So that tapos look like a lot of beef. Yep. And only one is so small. I had to go put the flowers in there. Okay. And block the hole. You pack something in? I like na. Yan. Oh my god. Yan. Ano ni siya mga igala? Ato ra ni steamer. Hinay-hinay ra ang kalayo ba mga igala para na-jud siya taste nga nindot. Oh boy. Lami gid siya kayo pagkaluto i-steamer ninyo pagluto. Oh my god. Yan, sarap na to. Oh. At maghintay tayo ng magpaabot ang mga igalag mga 15 to 20 minutes para luto gid siya ang beef. Okay? Okay mga higala. Ato na ibutang ang spaghetti mga higala mga 15 to 20 minutes mga higala. Tunin potlon kay taas naman kayo. Yan. Unya. Og ato ang tomato sauce diri mga higada is until mahuman og luto ang spaghetti para sarap siya, lami siya mga higala. Yan. Yan oh. Diba? Lamang tama lang siya. Oh yes. Pero permi ninyong ukayo ni siya mga higala para kuan ma-balance ang iyang pagkaluto. Yan. Para di siya madukot pod. Jadi ninyo kayo ni dukot man ni siya. Pagod. Pero nindot nga hinay-hinay ra gyud ang iyahang kalayo para di masunog. Ayan. Ug kani pod ato po ning ukay-ukayon. Ani siya para di siya masunog pod. To sa ning takloban para di magpisik-pisik. Okay. Kuha ang laing luwag. Yan. Ug kani siya guys, akong gibutang sa 4. Number 4.
medium, look like medium high or high. Yeah. Oh, little bit high. So, yan, kay dogay man gani siya maluto ni spaghetti. So, ako ibutang sa number 4. Unya, ang tomato sauce, kung gibutang sa number 2. Yeah, kung ibutang sa number 2. What you do, RJ? What you doing there? I'm doing school. Doing school? Playing on your iPad, making it run out of battery. Oh no, overflow na. I'm also making your iPad run out of battery. Don't do that. I'm playing on it. I cannot use later. So oh my lord! Right now, Daisy Weapons ended. Nope. Don't do that. 57% now. I have nothing to use later. It's good. No. I'm playing What you playing? CS. You done your school assignment? No, Ah, it's 8 o'clock now. Look. I started it. A lot of competition. Okay. Yan, no. Ang sarap na tingnan, mga higala. Lami na kayo. So, mga higala, ako nang ibutang sa low. Ay, luto naman siya, mga higala, oh. Ayan. Yan siya. Diba, luto na siya. So, ako na lang ibutang sa low, and then, nagpaabot na lang taning maluto ni siya. Ang spaghetti. Yan. Ang ukayon kay masunog unya. Occasionally mag ukay-ukay taan ni para dili masunog ba. Kay mudukot man gud ni siya basta dili permi maukay. Adukot sa kaldero. Yes. Luto na mga higala, oh. Yan. Ito na siya. So, ato na ning kuhaan og tubig mga higala. So, kani, ito na ning palungan. Pag hinay mo ani mga higala, kani kaptanan init. Mainandan nga magkuha yung mo drugs para dili init. Pero kanid, madala-dala raman ako. So, ako ranggi na anak, di kayo siya init, madala rang kainit. Ayan. So, karon ato na ning kwaon ug patuloon diri mga higala sa kaldero. Yeah. Tibutang dia para ma-save ang water sa kaldero. Yan. Yan mga higala, oh. Lutong-luto na. Yan. Lami na kayo. Kaon mga higala. Manihapan na ta mga higala. Luto na. Oh my lord. Kaon na ta. Yan. Diba? Hindot oy na ay mga chunk nga beef. Yan, oh. Yan. Daddy, ganahan siya nang may naikan ng chunk. Ano yan, gusto di siya ganan ng na-smash ng beef. Ayan. Kainan na. Yan ang spaghetti. Ready to serve. Okay, Hannes, cook now. Let's see mga higala if what he think daddy to taste my spaghetti. Spaghetti cook for today. Here's daddy. Did you say Let's see what you think daddy. hot? Yep, it's hot. Yep, it's good. It's cooked. It's cooked. Okay. Oh my god. Oops. Ta-ra!
hungry. Daddy's hungry, not eat. This is late dinner. Yep. Yes, 8:29 na. Got Sa these- gabi. Keskop. ladle. What? A ladle. Oh. There you go. Yummy. Look at that. Okay. That's it. Okay. Oh. Hey, son. What you think? My What? cooking spaghetti. Yep, have a fork here. Okay. There you go. Grated cheese. Yep. You like that have a, what you call? Grated cheese. Grated cheese. There you go. Ooh, looks. What's the taste now? Twirl it around. I have no tomato sauce that honey. Mix it up a little. Very good. Yep. Did Ooh. you make the sauce? Yep. Yes. More sauce, honey. Only little bit. It's a little bit more. Chunk of meat. Yep. It's like meatball, but it's not. Yep. Like That the you way I like. make Italian meatballs. That you like. Honey. Yan. A little more cheese Yep. since I mixed it up. This is our dinner for tonight. Yan. There you go. So we can cover it to keep it hot. Yep. That's it. No more. It is okay. Thank you. Yan ang gibutang ni Daddy sa iyahang spaghetti. I should have put this in first. Oh, you want Daddy Beagle? Is it plugged in? Spaghetti and Beagles. That's the dinner for Daddy. What about mommy? You eat that too? I ate a rice No spaghetti for you? and spaghetti. Daddy, I not know what's taste that I not try. Most people don't like it. Green house. I not like. Yan ang aming recipe for ngayon. Mga higala. Ayan, kainan na tayo. Butter And butter for the for the bagels. bagel. For bagels, Daddy. Yan, mine is spaghetti and rice. Don't eat the rice. Because I'm a Filipino. Skip the rice. Oh, there is the bagel. Toasted, Daddy. The bagels. Okay. There you go. Put now butter. That. Yan ang American pot butter. What else? What would you put? Nothing. Nothing. Maybe peanut butter, not that butter. Peanut butter mostly yan. Yeah, that doesn't go good with spaghetti. Because Filipino like a sweet. Butter. It melts Yep. right on. Then we'll make it garlic. Ready? Okay. And then, Put some garlic powder. put a garlic, Daddy. Here is garlic powder. Yan. Now you have garlic bread. Yep, garlic bread now. We call garlic bread. Wait, you forgot something. Yan guys, ang aming dinner for today. Tonight. Yan, yep. Yan. Take picture. Okay guys, that's it our Dinner. video cooking for today. So yan lang, kain na si Daddy. So, yan ang ako ang panihapon mga higala. Oh. Yan. Yan. Sarap po mga higala. So, kainan na tayo. Oo na to mga higala.
Yan o, kung ibutangan og cheese mga higala. So, itry na to mga higala o. Yan. Yun. Kaon to mga higala. Yan. Tanawa mga higala, ang lami. Sarap na sarap. Yan o. Try. Makapiyong ka mga higala. Sa kalami. Yan. So yummy. Chunk. Beef chunk. Approve. Approve na approve. Okay na okay. Yummy. May kain. So, kanira ko mga higala sourdough bread. Daddy bagel ko sourdough. Yan, nag-toasted pa ako mga higala. What you say? Very good spaghetti. pizza. Thank you. I know now how to cook. Here is my toasted bread. There you go. My toasted bread. I not eat rice. Toasted bread only. Okay. Kain na. Okay guys, that's it for cooking video for tonight guys. I hope you enjoy it. Kung bago pa kayo dito guys, don't forget to like, share, and subscribe. So, see you next video guys. Thank you for watching. Bye-bye.